Unang adlaw sa business permit renewal sa Samal, Gidagsa. Gani, kadyot pa nagkagubot sa pagkuha priority number. Anyang report ni John D. Esteban. Ingon ani ang eksena sulod sa Peña Plata Gym sa Samal Island kaganiyang buntag. Nagkagubot ang mga buot magpa-renew og business permit sa pagkuha og priority number. Di makaya mga tao. Senior mo gani. Palinyahon day nimo sir. Di malinya sir, di madipato ma'am. Ang tighatag sa priority number nagpalaban na kay Mayor Alda Vidoy aron maplastar ang paghatag. Senior, pero sa to, senior sa to. Hinuon nahanay ra ang sitwasyon. Pasado las 10 na nagsugod ang renewal. Gumikan na dugay ang convocation program, rason nga gikapungot sa uban kinsa nagsayo-unta aron mahumandayon og proseso. Nung ipa-absent gani ako ang anak garon nga kuan kanang grade 12 kay siya akong pabantay kay ako ko special child nga kanang anak wala man mo kuan. Akong gipa-absent unya may akong gipabantay karon kay sayo ligi ko karon kuan. Unsa ba nga naamlay event di ay so nadugay. Tabang na maganing uban og distribute sa number. Abi nimo ang mga number gipangkuha. Wa sila kay balo. Ang uban rinyo ang gikuha niyo. Gilauman nga kapin 3,000 ka mga business owners ang magpa-renew sa ilahang mga business permits sugod karong adlaw hangtod January 20. Gipay mangnuan ang wala pa naka-renew nga di na paabuto ng deadline ug kumpletuho na ang mga requirement. Itong ITR. Unya ang atong dapat na sila'y sidula. Pero wala pa problema kinamay mo, issue po og sidula dire. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.